Narikaw sa muang balay karon kay hapon man ra mamandam na ko panihapon unya. Gikan biya ko ani sa lakaw mao nakasuot pa kong panglakaw nga sinina. Nag-ilis na lang ko og sanina nga panguran kay giigan jud ko ganiya. So mao to mag-andam ko og panihapon na mo para unya. Midul ko sa mangira para andamon tong baratadtaran o ang kutsilyo para kay nakadum ko nga namali isa sa muang refrigerator. Nagdol ko sa mangira napay mga hugason ingon na lang ko nga unya lang ako ni hugasan mag-una na lang ko luto og sudan. Mao to akong isubay sa refrigerator ko unsay pwede na maluto ang isda dara. Kay nakadum ko murag na pa may sobra nga isda nga wala naluto. Nga ubay-ubay pa to ang nabilin sa isda nga wala maluto. Nagunan ako kung saan itong isang nabilin, piritohon baka o unon o tulaon. Pagkuha na ako, medyo gamay-gamay na lang yung nabilin sa isda nga peri. So, unon na lang na ako ni kay nindot unon kay na may sabaw. Patag yun, mawalan sa nakog tubig ning isda kay ako sa i-defrost kay gahay isda na dilin madalag tad ay ako sa nihumulang tubig o i-set aside for mga pila ka minuto. Hangtod nga mahumok ng isda. Ako rin i-set aside direct balikan ako niya hangtod nga mahumok. After mga pila ka minuto, nahumok rin ang i-defrost nga isda. Kung nang gikuha ang isa kay nahumok naman, nagyandam na akong tataran para panghiwaan ako mga isda. Paghiwa na ako ng isda kay gitunga rin ako kada usa para medyo madaghan. Bitaw talag sara ko magluto og sudan og ambot ang sakay resulta ni pagkaluto na ko ani ring dapita gipangkuhanan ako gasog tinai pagkumo naghiwa gitag sa tawag ko pag hinlo kada medyo taud-taud po kong hinlo ng isda ni siya hugasan og tinuod para mawala ang dugo o ang lansa ani nahuman ako kinuha og hasang og tinai ang isda ako nang higasan diri sa sudlanan mato pagkahuman ako hinlo ng isda gihugasan ako ang tadtara rong kutsilyo para kay napamo ko hiwaon unya ang ahos ug ang ban pang lamas. Dayon nagkuha kog lamas nga ahos kaya of course mo ginasago sa inon-on. Dayon nakindumdum ko nga mas lami man di ang inon-on kung medyo halang so nagkuha kog sili espada tong pula gyud para halang. Medyo ubay-ubay pud akong gibot akong gikuha para malasagim ang kahalang sa inon-on. Yung sili para mo unya. Muhalang pa man gihapon ni bisan pag dili na bag-o. So ganda man akong tapok ang tanang ingredients, sili, ahos, suka, asin, bitsin. Ipangplasta lang akong tapok dira para dili ko maglisod unya ug dili na ko malinta kung say kasi makulangan og yung sa isagol na ko sa inon-on ba. Kung naman na nangatapok na og nangandam na ang mga ingredients sa para sa inon-on. Then of course giandam na ko ang ahos og ipanitan og giwa-hiwa. Dili ra gamay og dili po dagang ahos akong ibutang ani. Pero lagi kay dili man ko kusinero gud. Sa tansya lang ang sukod ani pila ka buka ahos akong ibutang. Okay, nahuman na ako hiwa ang ahos ako na isulod sa kaldero ang mga hiniwa nga isda. Dili nga ako nagita kang kaldero sa lutuan ug akong gibutangan og tubig ang isda of course para mapabukalan ug gibutapilan ako og suka ang suka nga puti itong aslumon kayo ibanabana rin ako ang kadaganon aning suka ug ang tubig diay ang tubig iguro molapaw sa isda butangan po na ako isa ka pudyot nga asid ug ang ahos nga hiniwa na ko ganiya ug hulaton na ako nimo bukal hantod maluto ug din pagkahuman akong gibutangan og bitchin kini wa man ako nabut ng ganiya or dapat sa ulay gid dapat ibutang pero ang kasi nabutang man ako ganiya una ug ang bitchin nga akong gibutang bana-bana ra pud na ug ang sili nga halang of course lamig gyud ang inon halang. Dahil gilatan ako mabukal hantod maluto kining isang nga inon. Og naluto na gyud ang inon-on. Pagkamot gyud sa inon. Mo kay ako so medyo lang halang po. Pagkahuman ako luto sa sudan ng mga inon-on, nag-andam ko nig ugas aning kaldero nga dako kay baglungag ko. Kining kaldero nga dako ak bilangan para dagan ni kanon unya. Mga upat ra pod katakos nga bugas akong gilungag para igo pod mapuno ang kaldero. Pagkaman ako takos sa bugas, kikisal na ko tulo ka beses. Ngani medyo ko maglungag, kisal na ko ang bugas tulo ka beses. Usay pa gani maupa. Makapila mo ka beses magkilis sa inyo ang nilungag ang bugas. Pasensya na guys sa hugasan sa dapin ako pa nang hugasan unya. Pagkaman ako kilis sa bugas, ako nang gibutang sa lutuan. Then wala nagulat ko nga maluto ang nilungag, so nang hugasan lang ko ani plato nga hugasan diri sa bangira. Wala nagugas ko na yung plato gibati na yung kagutom pero giulat lang ako nga maluto ang nilungag kay ang sudan po ganirang pong naluto. Nga tiod-tiod po kong hinugas ani mga plato mga more than 10 minutes muro kong hinugas ato. Ambot kung more than 10 minutes ba to o less than 10 minutes kay balabana ramang ko. Gigutom na mahugaan ni ako lang i-pass forward diri para dali mahuman. Iga po na maghugas ming bukal na ang nilungag. Ug naluto na gyud ang nilungag nahubas na. Tara maghukan na ta kay ganihar akong gigutom. Ipangplasa na ako diri sa lamesa ang nilungag o ang niluto na kong sudan ganiya. Tara guys akong nilungag ganiya o akong niluto ang sudan ganiya. Tara maghukan na ta kalami na kay kaon gigutom na kay ko manihapon ta ninyo. Tanawa akong naluto nga inon-on guys ug nainsak baka ang lasa ni. Pas pa lang ako dili pita paghukan ako sa sudan ang luto kay gutom na gyud ko. Ug naplasa na ang akong niluto nga sudan ang akong nilungag kano. Ug tara guys manihapon ta ninyo. May gyud ang inon-on nga halang guys promise. Maro to guys, maayong pagpanihapon. Thanks for watching. Bye.